Mangutan ako aning tigulang. Mangutan ako. Sir? Sir! Sir! Mangutan ako sir ba, sir? Oh, Asa di dapit tong nayan bularyo ko no sir nga gitudlo nila sir bangat kilid man dato sa suba sa bulwa sir. albularyo? Albularyo sa kin akong kasing-kasing sir ba sakit kayo sir ako ipatambal na ko sir. Oh, nara dia. Asa dapit sir? Diyaw nahan. Asa gud ana Street sir? lang ka dia. Street? Kita di man na nagapungko. Pahiwi man na sir. Oh no. Ayo ka street. Kita lang dalan. Distrito na ko andala. Sige sir, salamat sir. Problema, nagaw na. Asa naman nila ingon diri nga manambalay nga naabot na makulit sa butan. Kaming tapong. Ay bidha ka nakita kong bayot. Ay sir. Ay ma'am. Say, ma'am. Patudloon ako sir ba kay nasaag ko ganina ra ko nasaag sir matay sir. Ako gipakutanan to katigulang sir ba nga itudluan man ko nga dire kuno ko mo straight nga na abot naman ko ri sagbutan. Patudlo ko asa dire ang mga balay. Ato tara to sir. Pwede ko magpauban sa imo sir? Sige, okay ra. Sige, salamat kay sir ha. Matay sir, layo naman kita gyapon sir pero ito magyapon ta kaabot sir. Doon naman ta, sir. Sige sir. Sir abot ta sir ha. Sir, abot ka, sir. No, sir. Oo na siya sir. Oh, Forma pa lang sir, mura mag. Inuat ka sir? siya lagi na, sir. Ay, kanto Sige, niya, sige, sir. Ay, buseng. Natin nang ito sa imo buseng. Magpatambal. Murag milyonaryo tuod ko to. Pinsa man na siya. Buat mo ko kayo na buseng. Aniya ka. Makunaog ko no ko. Oh, tawag na ka sa kong buseng. Agay sa man ni. Ay dong. Unsa may toyo nimo dong? Patambal unta ko busing ba kay matay ila magiyan si busing nga ilado mo kuno ka diri busing. Ay, yun ako gay ilado dire manambalay dire. Sige busing, pwede ko mulingkod diri busing? Lingkod lang, daga may bangko dia, pwede dadto, pwede po maambak ka dadto. Ay, ayaw ko busing kay murag lalom-lalom na dira busing, murag dibeta ka balom lang oy busing. Sakit kaya akong kasing-kasing busing ba? Kay Sa man mo patambal di ay. gibulagan ko sa kanya busing mo na nagsakit akong kasing-kasing Uy, busing. mura mali man ang kaganian dong. Dili man ko manambalay kasi kasi. Boss, unsa man ako buhaton ani boss? Kaya wala magit ko akong paminaw boss, murag bugat kay akong gipaminaw bossing. Dali ra kay na. Sistay ko ato ang papel na to be. Libro na to, libro. Iampuan nato ning mga pulong ni nga maulian ni kasing-kasing awa no ni. Ay, buseng. Wala man dito imong mga papeles, buseng. Asa man dai nabutang na ito nako dai. Ay, naara man dire di ayo. Naara de. Sorry kayo. Iso ni tigo na natanawa nakabalo sa tong pangbuha. Sige, diri ka sa putapan. Para mapapos. Ang ay buhatan ni busing unsa man imong makuan sa pabusing kay Ay, dali ra kay na. Ato ra na ampuan eh. unsa man na siya busing. Pero sa mga kalululuhan pa nako atong basahon pa nato be. Stronghold Insurance Company. Insurance man ni mali man nga libro ni. Basig mamatay ka padulong ani dong. Di man ta magparehistro dire. Sir, kuno ka na wala mo gidala dire. Ato ra ni ana be. Dire sa dire. Ikaw pa sir. Gani mo di ba? Oo, dapat sir. Ano na be ubo daw? Tango ito. Sige ubo pa gyud. Gahi ang ubo nimo dong ay. Mo day gasakit na imong dughan. Mo ba sir? Oo. Abi nako ka nang gibulagan ko kuya. Sino nang nagsakit sir? Oo, saman. Pwede tiwaso natin ni ugma, sir. Ulan naman, sir. Sa ulan no, kainit kayo, ulan. Wala, dili na magitrabaho ni kuan dia sige namok. Makakwarat ka tani. Unya na na imong arte dia. Sir, ulan na, sir. Mabasa ka, sir. Late sing yawa ni nga bata ni di man maminaw. Nabisi pa kay ko dire. Sunya na sig sinamok dia ba ha? Kay istoryahan na pa me. Oh no. Visit. Yawa ni ulan naman nawa mo mangyapon ka nagsaba. Ikaw kaingon, boss, nga wa man ka maminaw.
Mau ba? Oh,